Darin na sila nga area. Putahan padong sa kusina. Dagan panikuwang kadyo pa og simento og magpinisingan tanan. Ano man na pud ni sunod. Kanidang suludan ni kaman katumpag na. Nabuo, nagnabuo na bulit na. Tutaman sa kwarto. Magpaut day ko rin kamuti. Kaya magluto kong kamuti kyo. Ako nang gawa sa panit kaya rin zahay tao. Kung alam maghang abuhan dani, ito ano masud. Salamat sa Ginoo na. Sud na jagang abuhan. Walang okay na kung magluto-luto ko o snack nila, din ako magpalit. Hindi, sumuhan po sila kuan. Hello, maadong buntag sa tanan. Yan po ko. Panit bitaw ko ron og kamuti. Atong ang kinamuti des niya aging adlaw. Kaya magluto ko kamuti kyo. Wala man nagamang abuhan daan eh. Na. Rumot na gang abo. Bitaw, salamat sa Ginoo na humana dyan ang abuhan to anasod. O nang ato ko magluto ko ron snack. Ang makadaginot po ko, nasyag ngadlaw, banghan mo ko magluto daan, kay habog man, dyan madabhan ng gangong mantika, samot ka gwapa, ingin ba ko burnog iring. Karon kay ito ano masud, plastar naman, mauning magluto ko ron, o kamotikyo. Gahapon, matughang kuan giluto, nga snack, unan hang dengag, itong gabi ko. Karon nas utso kape naman, luto ko snack. Sa manangutan na, kung pagpilang adlaw sa ahong mason, 650 ra na siya. Dari na mo. Kay libre man na. Libre tanan, snack. Pamahaw, ayun to, panihapon. Kay kuan naman po na siya. Pakumangkon. Pagmangko na sang pares ng mason da kanang kuan ang manghod ng mga libor usay maduha ang manghod duha kalaki buto kurog kuan grabe buli na gadabos gapon lang ang giluto nukos daw sa kabus ano pa yung to dabos. Kamusta mong tanan? Happy weekend na diay. Friday na po dron. Wahay buwig panahon. Kamping tang tanan. Kapit nagmahal nga adlaw. Apas ni nga hada ni pagtiwas nila o pinising balag di magtiwas nag-ubang pinising sa kuan sa kanang para sa kabintana kay moatun sila og kuan sa di pa magkalagalag atun sila guards sportis kay silin ipa pinising na kuno putugid sa hanggawas kay bisan nakita na pud katigom na pud isang bana mo nang nyamar na pud sa na ikag silin sa kanang agi dali sang pagumangkon kay maadyo kuno. Sa una ako ni Janingon nga kaning pagwangkan mo ipa tabahon dito, palingag-lingag ra. Karon kaya kita mo sa agis ang pagwangkan na alis bay. Ina pa siya kay kunong kuhaon sa. Pero sa di pa sa maka-order og materialis dito. Dali pa na sila. Ug na i-order asa sila mga to kay lisod pag mga to. Kapay order lahi ra ba to sportis kay tagdugay ra bag deliver. Di pa dinhi nga. Dani kaluyas Ginoo nakita ko hardware nga medyo brato-brato. Hindi po di ra po
Ni-deliver dari bayad. Tutulan po ko sa Ginoo nga makapag ko na ning kuana ha. Hardware. Asa mo kay bawog ilang simento 180 ra. Samantalang sa alis siya 250. Isag na ako ipreskasin bitaw ng hardware sa kuan. Amahan ni John Stevie. Dito mo ko na inquire primero. Sabot ko madakan o kanang ito pa miskuan. Gilang munmun sa kanang giordiran na mo kuan ra na. 1,000 ang kubiko. Samantang dito sa Alicia 1.5 ang kubiko. Naghang masun ng agon pas klase sa bunbun. Mga nindad na naman ni Padagon kay mutat raman ko karong galing chat ko. Dugang ko order ko kuan sira CR. Chat kami, okay ra. Salamat is Ginoo nakapagpud ko nga naka butan sa kuan hardware. Kaya sawa pa ko nag-order, wa pa mi nakasabot. Ano sa amin magpatrabaho. Na-inquire na ko daan. Hindi mo lagi to. Ilang siminto. Na iban 250, na iban 240, na iban 245. Samantalang 180 rahang napagan. Ang kabilya 130 ra. Samantalang kabilya sa uban sa lungsod 165. Ng plywood. Agbaga 700 rand sa lungsod 1.2. Wala ka buta na Ginoo nag-ride na mga kapagod presyo ng mga bratura. Ang kabilya nga 10 mm ko andra 130 sa Alicia 165 lato ra kadto presyo. Yan na wala ko sodron. Aray, plasta na dyan, dagahang abuhan. Buto ko kamutisyo. Kamutisyo. Plasta naman yung abuhan. Pwede na mo order, madawat na kog 9 order, suman, Morgan. Kaya mag-uwan, di ka kumawanan. Salamat sa mga walang abuhan. Kamutik yung para snack. Wala nang saging kaya si tatay paano nang saging ang pinakalagas ng saging na hinog. Shout out Hermelita, wala naman mo uli kalipat mas Manila wala Cebu. Ayan. Ito na kong kamutikyo. Sa ngabuhan. Merinda time na. Banana kyo. O kamutikyo. Ako pa o. Puning order na ko. Chat na ko. Kuan. Tapos huli. A few moments later. Nadeniabot nga. Na. Abrihanin na kung sa isuda ni. Mabakanin. Nampay kuan na rin sud. Habang ni pag-abri. Tanaw sa kuan. Ang saning kuan ha.
Aduman, hala. Partial mo diyan, sani. Sila. Darung itu orang berkecil juga nih. Aduh, mak, kuan, bulit. Di doon ka box. Ini kak nih. Udara. Nah. Itu aja mundur. Di arah Paris ay grupo. Hasil niyo pa. Gripo. Jara pa udah. Manag dari hutan. Muragi tangan og kwan oh. Dujam. Kuya Oroli. Dari sunod nila kusina. Tungod sa lababo. Tungod sa banyo. Kiskis pa. Ha? Kuskus pahid na kay Tarang aman naman patay man. Sintada. Dali na kita makapadagan. Iza mga agi. Katulad gapon ng ibanghan siguro ito katanaw. Lamay tapag si Arno, mapil. Aguras, agadlaw, kaya na pa mga naghuwat. Labintag pa magsinumangki. Ito ang tukol. Ang bakit?